Captain! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng! Nagpintas ka, Ding. Thank you, Manong Kwarog. Anya, iti sapsapulam iti may isang lalaki. Siyempre. Jay, ano ti kwartana kan dakkel ti balay na. Kanagdapay lugan na, kasday. JL? Apay nga umisem ka. Gaputa damin kanya kasapsapulam iti may isang lalaki, ha, Ding. Talaga? Ada elf mo? Saan lang nga, elf? Ang dapay kutsik, ha? Ang dapay nalawa arantsaw, kan ada rest house kaw. Ay, bak nang kagaya, Manong Kwarog. Saan mo tunay? Sungbatan na ko na, Ding. Tagasawatan, ading lilay. Sige, panunutat pa'y anayin ba? Oh, sige. Agurayak, mate, aday. Ano yan lang ko ito, ngay bagbagam ka nililay, kwarab. Tagaray, tataba daw. Impakat mo man hintikin na lastog mo ah. Aramidak lang temok apamuspusan, tataba daw. Ay na, tilar aramidam dito'y kwarab. Sa nabali ha, tas anak mo't ataga dito'y alugar. Kasi ano, no, danto kalugaram amang ibaga, kinilili itipod na. Awan, malaksid lang ano ibagam. Pamarayak kumangay amang ibaga. Diyak magkayat agurain na ka. Sila kuya ko ni paribadong timay sa elf nga patatas. Unang kail, at kanya kami nabayad na. Nasaya at ada pagbayad ko iti tangdan nyo ko ni paribadong. Ang kail, mabalin ka di abuludek ti kutsiyaw. Papanap aya. Ang dalang papanak, isublik tumot lang nga dagos kada kayaw. Sige, bulog dam. Gimday, agad anad ka ah. Ay, ariglato ang kail. Naalayaw titangdan nyo kin ni Kwarog ba daw? Why? Atoy, makamukan to na gumatang iti bagas. Nasayaat nga raw. No awan to teramidam, umay ka, tatulungan na kami ngagmula. Anya kano ayat ti sumaruno nga imulayo iti garden da kapitan. Tarong, Anya, iso matiko na ni parinteng. mala, takitaak to no makawayaak. Umayak to mo makitangdan. Ay katiremedium ah. Busy nga may, ni Kwaraw. Anya ngamin ti daddo maapakakumikuma ni Kwaraw kabadong. Ugalit ti may sa abaro, amaray. Kahit mapanmut agarem ah. No kasta, adda balasang nga arar mo na. Ay, jak amaw kini Kwaraw. Ay, mayat mo't tapno makasawa. Tadiket agmay-may sa di tabalay na. Sukatan na kanaw, ti balay na iti mansyawn. Ay, imbaga na ita. Kung kuna mo lang, amaray. Ay, si kakit di mo't kabadong kunaklaka nupudnaw. Yaman aksapin at gamtiawis ko nga umay di tawi lilay. Special day to in order mo amakan. Kaya't ko. Di kagdanag, tasyak ti makamu iti amin. Basta di ko na ka. Nga niya. Asumbatan na ka. Madamag ko man laang. Nangalaam ka di iti inggatang mo iti elf, kotse, kan kasanumat anaadaan ka iti mansyon. Ay, kwaday. Kastoy na ita. Dumungag ka, ta istorya. Amangan mo't no kompor nila di tanti pangipanan ni Kwarog iti kotse. Saan mo't siguro banang? Ang apay ngay, tanakabaybayag iti napanan na, inteng. Jak amo ah. Ay, madanaga naklakit nga rudan. Amangan mo't no anyan tinapasamak na. No muna tadyak makontak ti cellphone na. An atindad. Ay, when gayam, inteng. Mangrugen nga agmula da pari badong kan marituyang. Nasaya at may tada ni Marito yung akadwa na nga agmula. Ay, when kat kasjemot nga rod ni Kwarog, tila papanan na. Mas tawak nga ro. Tasan nga agtal na dito yung kabildatan.
Mayor ngamin ni Father ka, Lilay. Mayor. Ay, sumit lagayam. Kan, nagmayor mo't lang dahil di apong ko alakay. Uy, talaga? Kat, siyempre, nagmaymay sa nga anak. O di awanan dagiti dadakil ka. Automatic. Siya amin ang tinagtawid iti siya ni Kwada. Ay, talaga? Isungaklo naman ti panagayat ka, Wadeng. Di kanto pulo sa grigat iti denak. Ha? Agbalhin ka nga. Sitting pretty. Ije kalatan unag ti mansyon ka. Kan ado ti katulong mau. Anya? Apay nga itakala sumangpot ko raw. At tigam ti susay. Eh, Kuhamain. Traffic ije ilay. napanam aya. Ay, ije lang ilay ang kay. Ay, agsagana kan ta ang katulungan ni pare Badong agmula. Unang kay. Agpasada kan to iti tricycle no malpas ti mulayaw. Ariglada ang kay. Nagkapukan sa manan ni Jan ni Lilay, Kwarag. Ay, bilibak ka na kayo tataba daw. Amuyaw. Ay na, Kwarag. Tulungan taki day ni Uncle Mau nga inteng agmula. Tataba daw. Iso pa mabingay ta. Bayam day ta Lilay. Ha? Sikamot tataba daw. Kasla di mo mat napadasan tinagbaraw. Ay na, saan man Kwarag. Sayang lang ti kwartam nga ibusan para iti day kay Lilay. Pagkukwartaan na ka lang day jay. Ha? Paimutan na ko na yun dahi ta. Sana pudno dahi ta. Na, Di nakupayan. Tanapudno akin ni ading Lilay. napudno ayamit ti kasta. Nga nalaing ka nga agbulbulas taw. Anya? Ipanam aya iti kwartam ko raw. Ha? Marbarban sa di kalapaw mo, di mo pa'y tarim din. Kuhamin ang kail. Ay, agpuno ka. Pangus-usaram iti kwartam. Nyanggal mate. Tarimaan to ka diti balay kao. Kwarag! Na, Kwarag! Ito ni tataba daw ang kail. adan sa napatag nga ibaganakan ka. Adak di tao, itataba daw. At nabisitam. Asinaw? Ni Lilay. Ha? Isudan da kita sumarsaron no kanya. Apay nga ay. Apay nga inturong mo ita di tao. Pangasyo tataba daw. Pagsublian nyo ita. Apay, di mo kayat. Kaputan nagbulbulas tug kalaang kadakwada. Ay, anya iti aramitang. Aglamangak sa langain. Sinabatay ni pare inteng ida. Ay, hindi yung magbagangatak di tao itataba daw. Ay naamutan na. Ha? Taimbaga ako na dito iti balay mau. Anya! Ay, amum ni kwarog kaadakak, balasan ko. Wan, kapitan. Dito'y gayam ti barangay kabildatan nga ayan na. Un, ket isuday jay ti balay na. Adda ka di ta balay na? Ada. Ay, un gayam. Anya ti gagarayo ko na balasan ka. Nagpakadwa ti kasinsin ko nga umay ditoy. Ay, anya nga ti aramidan ti kasinsin mo ditaw. Agsensos ka no kadagiti babalay diti barangay kabildatan. Saan da ka di nga impakam mo? Ay, un, malagip ko. Iso dagayam dagiti kunada nga umay dito barangay bay. Ay, nalipat. Asino dagi jay limabas dito, marikuanang. Nagapo da iji barangay hall. Awan ka no, di Kapitan Ijay. At damot jay sekretary ni Kapitan Ijay. Iwan, iso tinangasikasaw. Umay da ka no mangipatungpal iti sensos. Ay, umay damanen ag-interview dagita. Damaganda numano ti agdatarakun, wunuan niya. Saan? Di may sa amamuna ka no ni Kwarog. Iso ngay may ditawi. Anya? Huh? So pa yan, babae, ti umay pumasyar, iti lalakay. Ay, ado ti kasta itan, marituyang. Saanan akas ide? Sa bagay, nagbaliwon ti panawon ita maray. Ay, di mo ida ilamagan ko. Ay, kuhamay. Sang mo ida. Umadalag sinsos dito balay mo. Ha?
Saan damat nga agsida iti tao, tapno ilimangam. Kuamain. Apay ngay. Ang damot ni Lili di tao eh. Amamam? Amamok Ay, Ni Lili day ta. Iso mabay na kang kail. Iso aglam-lamangak. apay nga aglamang ka ngay lukaw. Sang kit di ida. Daytoy ka didi ko nam amansyon mo, manong kwaron. Kwa. Kastoy nga minadeng. Nagalaslastog ka. Naimbag ta kimuyog ak iti kasinsin ko nga umay agsensos dito ay. Kat naamwa ka saan gayam apod no amansyon ti balay mo. Kwa minadeng. Ay, masurunak. Ha, ngam, kasla makakatawa akin ka, manong kwarog. Makapasuron. Sorry talaga, ading Lilay. Palawagak pa ikan ka, Lilay. Ay, adaywan nakman. I don't care. Ha, ditakan. Lilay, don't leave me. Mansyon ka, no? Katawan ako ni ating balasang. Ala, bayamon ko raw. Kurak no ayatan nak ni Lilay. Ure mamuan na tipod na. Anak ko rapayak lang. Saan mo't gayam. Kunak, to mga mingging ka. Pagkukwartaan na kalaing. Tata ba daw? Sa dino ti papadam ko, Rog, inalam mo day tatalitinwang. Inak lang nagbitin ni Jeka bagiran. Ha? Tapno malpasan ti amin. Ay! Yan. Sige na ko nang kail. May dakto birukan na. Na loko ka. Papankagpakamatay di bakit sa kagpabiraw. Babay na kiti ustaw. Babay na ko rin ti bagay. Ay, loko. Ay. Agpakamatay ka. Kapulag iti babae. Ay. Ore ko manunubiyam di tao, saan mo? Ay, kursunada kami da dyan aliliang kail. Ay! Mabalin ka ding itulod na kami iti barangay yo, kabildatan. Ha? Lilay? Adda ka dito terminal may? Wan, manong kwarog. Naikamangak matlaang iti lugar yo, kabildatan. Anya, sino tinakiasawaam? Ni Sandro, tingay anak damang Juan. Ha? Ay, wine. Si kagayam ti inasawa na, Lilay. Juan, ala, pasensyakan kanya ka. Saan siguro adata ti para iti tunggal mais na. Sayang. Si kakumatigayat kong asawaan, Lilay. Ngam, sana na mabalin. Ngamin, adamot ka nasawa. Sige. Diyak mo't mabalin nga ipilit ti bagikan ka, Lilay. Kinapudno na. Diyak nam namaan, ama ikamangak dito'y lugar yo. Ay, nakiasawa gaya man ni Lilay. Da kami Uston, di ka lang mapait. Kadan asawa dyan tao. Ay, basol mo dagko na nga main. Pangkakaaglasto-lastog ditan. Kanya nga ita. Babawi ka. Oh, Ay, bagakla ko mga minang tipod na. inton maminsan, no agaram ka. Di ibagam ton tipod no akasasad mo iti biyag. Unang kail. Makita ti inaramid mo. Nga po iti ibagam ka ni Lili. Wala na namon na. Kanya nga tinapasama. Saan na maulit ang kail? Ay rumbang lang. Saan nga min anasay atay ta? Ay agbaliw kan. Tapno di ka mangibabain. Unang kail. Ay na, kwarog. Pudno la unay ti kinunan ni angkel mo. No agaram ka, ipagam ti pudno akasasaad mo iti biyag. Iti kasta, awan to ti mabalin, apakay babay nam, iti uti na. Ala sigay, ditan tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng.
Surat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangay.